Doon sa mga kap. Yaw sa may pagtuli. Nagduwa man ang gisi. Mura man ikaw na nabudlat ang sibod. Libat lang ko to siya kap. Kalasgaw. Batok na naduwa ang gisi. Kaya puli, direk, di ka matuli ha. Di mo good mahal. Maulaway ko sa katawhan ba? Mas ulaw, makabalo imong katawhan. Di mahal no. Ulaw kayo ang makabalo ang katawhan niya. Pisot ko. Basta ha, ay jug uli, direk, wa kay tuli. Paitan ni nani ay. Ayo. Ayo. Wake up! Asa man ka? Na ako Drilay. Ikaw ra jud ako masumbungan sa akong problema. Wake up! Asa day problema? Taway mong naong napalo ka guba. Yung kayo lay. Ang nani oh. Di ba? Pag-share, pag-share. Ato ka gini halay. Kuan mo lay. Di ko pulion sa akong asawa. Ha? Ano man? Nag-away mo? Wa man lay. Pero na lang sa kondisyon. Unsa man ang kondisyon? Sure magagalay niya. Di ka musabaan ni. Sa talayang tao, kadili masaligan. Sige, pagsulti lang. Kuan mo lay ba? Unsa ba? Padali! Yung kalay di ka musumbong. Pagdali ka, pagsulti. Ako lay ba? Oo, ikaw gaya nakap nung pagsulti na ba? Pisot ko lay. Pisot. Pisot ka! Ulay. Mao ginada ko kay problema na kuno. Kanya, unsa may plano nimo? Mao ganin no, magpatuli ko karon kay di ko kauli sa balay, di ko magpatuli. Sure jud ka nga, magpatuli ka. Ulay, pero ang problema na kulay, wa man kapatulian. Nga naman, kap na naman sa tong center. Dito ko nimo patuli. Gusto nimo na maulawan ko? Nga nang maulawan magkagap nga, libre man dito. Ano ka? Nya ako ang katawan dira. Mao gani problema na ko no. Nya wa ko kabalog asa ko magpatuli. Ay, sakto! Ang tutay lang nung isok. Ha? Kinsa man sinong isok? Ang manuli ay good. Doktor na siya? Dilipod. Nurse na siya? Dilipod. Unsa man na siya day? Basta! Kami sa kwarta! Tara! Asa naman ta ani layuan naman ani? Pagyaw tanong sa pa. Muli na lang siguro ko. Unya yung mga asawa? Paupot lagi no. Sige, tara. Nay! Nay! Oy, kinsa man na nalibang pa ko. Nung isok! Saan sila yun nung isok? Unsa man na sila? Di ba nila doktor day? Ano si Buna? Di na makadong pa na ron. Pabutan ako nyo diya sa gawas. Sige, Nom! Oy, Angelay. Ikaw marina. Usa may tuyo na to. Ay, Nong, nakatami toyo ba? Magpatuloy ni ang among kapitan. Oy, madutlan pre nagpakang. Lay, unsa man pakang lay? Basta, kanang pakang. Mauna tuli nga dili sakit. Sige, ganahan ko na kay di sakit. Usa man jud, magpatuli mo dili. Ay, magpatuloy mi! Magpatuloy mi! May magpatuli, dool dire, dali. So bago tika tulion, tupukan sa tika anesthesia na. Luy, takuha po ng dagumaw. Uy, gamay-gamay anak. Kani, mas maayo ni kay mo ni gina-recommend. Pagsalig lang kap, tanawa. Matuli ka ron. Nakatulog si kapitan sa gi-inject, bay. Ay natural man na siya kay anesthesia man to siya lang. Nyalay, mahumanan ako. Pabutan na lang ni siya makamata. Madtos ako. Sige, Nong, salamat kayo ha. Paabutan na ako ni pangumata. Doon sa mga kakap! Yaw sa may pagtuli. Nagduwa man ang gisi. Mura man ikaw na nabudlat ang sibod. Libat lang ko to siya kap! Kalasgaw. Batok na naduwa ang gisi.